Yan, ang bunga na. Ang tatangin mo sa una na dito ingani, Bisaya to. Saya to. Kani kay maadyo ni kadag-kadag kaadyo na di sa kada nagkuhag ko anay binhi. Hi guys, magandang hapon. Karon ba ko nang gawas og bahay kay ganiha grabeng inita kadto panahon. Salingaw ako ganiha kay grabe kalimuot. Grabeng inita. Hindi karon magpuong ko na rin yung malbiri. Ano na sa ubot-ubot yung kamot? Ang puungan eh. Managaram sa tagbunga. Asa magpuungan na ra? Ubos na dahil yung magigubtan. Ngani? Kamay mo, saling sila, di mo. Ano pa? Nasiki na na. Ana. Ito po. Kaling pinuungan ang haning hatag. Ganay na nga zo. Ingani Mama Julie. Ngayon sa linsing, daghan na bunga. Sabod. Tara, ito ubos. Diba? Daghang kuwan. Ang isang puungan. Mara. Ahali pang taguan. Kay, naay na nga zo, Dani. Ako ina. Ila ko nang itanong. Umuwi. Puungan po ni kay. Araw man naghagbunga. Wala bunga nga sa arang hinuga. Siya, kita ko gusto ka po hinuga zo. Araw man yung kadun. Daw mo sinihugaw. Pagpuungan araw man linsing. Ug ko ana ni, nanay man linsing. Ana amang mga bunga manggawas. Kaya man ni sunod. Ingon linsing na ni, bunga lang nilaghan. Nangatag nung sa ngazo, kaya kasi nangadog sa ngarani. Di manin ninyo sunod buwan o kanang naay. Manubo na ng isang mga salinsing. Anak isang mga bunga manggawas. Kaglit ni po nga sige tubo, di man mamunga. At nang abangan ang isang bunga diha. Dapat tinanam ni nanay nga ko adres likod, passion fruit. Bawasan na kay color rani. Kay passion daras buhol kay duha man ka klase ang color. Na yellow og mahinog dyan apoy puwa. Katong puwa nga kandas na agilab ito kay grabe din tamisa. O di kay mabati ang aslom. Aron sa kani mamunga. Lang nga man og mamunga na kay. Mamuhak ko na si daghan, mamuhak. Puti og color, mura pa si kuan ba dragon fruit nga na. Makabantay man din mo sa dragon fruit. Mamuhak man na si sa una. Usa mugawas sa dagang bunga. Ang passion na opod. Mamuhak ko sa una nas mga tumoy nga na. Diyan na mugawas ang bunga inig. Wa na gidang buwak. Wa na excited na ko lanig munga na ni. Magtanong ko dares bagong gigunahan. Ganang uto ka nagpaguna mo ko dari kay grabe liging baga agkuan pugon. Nagpaguna ako sa among silingan. Kaya mga korta lang yung pod kay grabe na kaadjong kamahal at kuan nung bugas. Punta ka pinagkilo. Maadjong laman pag magkapalit sila bugas. Kamu ni isang agi, hindi na kaadyo taman dito. Mga malpiri managhana, maglibot sa bahay. Uuwi lagi ni. Umuwi man ni sa basta buduan. Maadjong man din yung magtanong ta kay arong kuan. Natay maharbis. Ang bubuan arang mabugnawan siya.
Ani nga tag sa classmate ka na nga to sa gingani. Sa magtanam siya. Unja. Katong ang gipuungan. Manaha pa sa tubraghan. Ano makagbungas limon pero dabong pa na siya. Minsan tagod sa juta. Hala kating mga luy anay ka nang gawas magunod nay. Agluy ah. Nami ko ano sa likod, mini garden. Diyan na ah. Aglimon. Bakon siya. Sa una daghami nga ni tinanam mga limon. Pang tinanam sa una nga ni limon nga matay. Kani bag una pud sa tinanam. Dagang luy ang ati ning gawas magisang unod. Tabunan sa nik. Nabuha na. Ang tatangin mo sa una na dito ingani Bisaya to. Saya to. Kani kay maadyo ni kadag kari kaadyo na di sa kada na kuwag ko anay binhi. Ito na sa mi. Kanong nabot ay sa kuan ay nahinog. Ah. Lami ini kadaghan ni health benefits nay. Pampagwapa ning limon. Pampagwapa. Sawa ni humol sa kuan, pitcher. Nja, batang ang tubig, imno nimo. Pwede sa imo ni lugod. Imong ahiwaon sa imong ibagdot sa imong naong. Maadyo lang pag gipaningat ko karong hapuna. Kay ganahang bantag wa ko buhat. Nalubog-lubog ako kay kapoy. Shout out kong ate Marcelina Labonite. Ingon si Zara bentahan ako nog ang naong ron. Di na kuno para sa una nga ara ko nung kaluudyon. Nagaha ko nung naong sa vlog tanagon grabe ko nung kapuza. Kay kadto laging bago pa ko na diagnose sa rheumatic heart disease. Grabe kapuza to ang lawas. Ngan sa hangat kaadto. Karon kaloy sa Ginoo. Askil na. Kaadto na dugos Ginoo. Gusto ko healthy nga lawas. Way sakit. Mabalik og ka-normal agang bulb sunod today ko. Buwanan ko nung karon mo tumis kutad. Kapit ati Ali magbaklay mi. Ito ko ano nung guys buwanan ron ko nung gabi eh. Matut pang nahitakdol ko no. Sa una kay og mingon og takdol. May man silang adlaw mo kagawa sa itong bay kanay wakwak. Pero di ko mutuo na ng wakwak tid. Kay wako kakita og nabay wakwak. Mga wakwak siguro katungkuan. Mga maritis. Dami na rin ko ang dagang mabulo na. Bau? Wala. Ang sama yung ikaw rin namin marag balibo. Uy, abrasan pa na. Kay katao pa na. Ano ko? Ha? Abrasan pa na. Brasa nang za. Kamagbrasa pa nita. Tawa. Kamamaraban na. Kailan ba mo nga protasa guys? Ang saray na kahibaw nga makaon ni sisang mabulo. Kana ba English na yung mabulo na eh? Oo. Mga ganyan ha. Pero si Ate Ali kasi magkaon sa ngani. Ani mara ko ng kamuti. Ako kawa ko mong tilaw. Hindi wala. No. Mura sa digla nagbaho. Wala pa mga mili. Ay! Pabuot. Hindi ko mahal. Tag sa napay puno ang mabulo karon. Karaan na nakaso. Malayas ko na. Ha? Ang sumasunod na. Kara bitong nas lungsod sa eskwelahan sa Asis. Usa ra ka punuan ako karaan pagkaadtong punuan na. Mukha ko na ugma ang tilawan. Usa na gazilasa lami iba. Kaya wala magilimi at ati ayod ni sigan kaon. Tanaw ko rin dya, wala mo sa sigalamian. Aning isang nga ni, wala isang yung balibo. Nda og brasa na wala sa mapuwan na, wala po sa apon. Nagpurma. Hi guys! Magandang gabi eh. Dami naglawat na grasya. Hinatag ni Ate Im. Ah, bugatag ado. Ay, salamat sa Ginoo. Nagharang sa kulit na. Yarang ka ah. Na? 50 pieces. Tukit-tiwan ka mo. 50. Isa ba kong klami? Yan siya nga ako na kunin magbahin. Haka na ko sa rito isa ha. Jadi apa kasi dia? Tiriro. Tiriro luha. Kan sa ato nga medani. Kasarad tuloy nga. Masa Laila. Gunting. Kan gihat na rin. Nagharap sa gadyo. Pagabi, nagpadispedida si Ate Im. Anja kay wa mami nakaadto. Na, gito mga ngipon dali mag sakit jud. Nandun sa ba? Sige, bukaon.
Nanay kay maraming ng tsukulit. Yes. Arit kami nga. Ako na po ni magbahin dari. Bakit ako na sa rito tigaha? Kaya di mo ko manglimbong tiit. Hadi-hana! Marag Pasko! Hadi-hana ka ado. Greg at iim, marag kabuutan. Hindi po, di pagsatabos ah. Kuha mo na ka rin kuhan dahil, kuha mo ha. Hindi na sa gano'n ko kuwag din. Hindi ako manay. Malaki yung ma. Hindi magandang mo kulit siya. Kaya namin ganahan ko kami. Ha? Kaya naman ay kinabutan ng bata, di namang hidlot. Hindi na kuwag din yun. Tag-ada susugbahin. Kare. Guwapa si Katatire. Kaya laging mga tao rin bahay marunong magpakulit. Ako naman na. Labi dito sa rin ay. Mamari ko lang. Ako na ako na. Kaparami, ganas mo may ginani. Masaya. Nga dun. Habe, tara ko limong bagpag-isa pa. Kapoy ni. Grabe, marami ka na nagbahin ng ganang ko asumay. Ani. Kaparami ka undo, duha sila. Hindi sila magibugno po. Jaga ho, di pagkadulog na aho, kaya di mo ko sulabi. Where's mine? Baka lang nga tanan, Indra Games. Ano na mga gazud, marami sa ni Pasko. Kaya bisa tiyo, marang kabugutan. Kaya pala din kita yung kulit eh. Ang laman na eh, tirero. Patilaw ako mi daw. Ada kaharal kita eh. Kaya ka parami ni kaundoy. Ang wag ako. Karanay ko na pod. Bahin ko na po ray. Mahal na eh. Maghidahay lang ka rin hutuot. Rolay. Isa sa Philippines. Asa ka sa kulihan? Ang kapag Philippines. Naingatag naman ang. Si Queenie, ba yun ang pag-isa na rin perero? Tilagin mo ha? Masarap na. Tilagin mo hanay? Masarap. Tapos busa. Di, tulo. Hindi, masarap. Yun mo na, nay. Ah. Kaya mo na pag-tip. Kasi tatay di mo lang tsukulit. Kasi manik mo lang.